Hi guys! Welcome to my vlog. So for today's video, makamukay ditan nga pugto no inyo datalulot basta yung gisa di bawang sibuyas kamatis ay awang kay kamatis na guys. Bawang sibuyas laya konsili nga nagagkasan guys. Thank masan guys. Data ninlutok ti uging. Dinuguan gayam. Nagimasan nga dinuguan. Request kami ni bagat ko ti dinuguan guys yung kaya na di pinaputok ti Ilocano nga ay gimas nga pinaputok yun sa baw na doon damagagtata ni bagat ko guys nung nati intro ko awamag ka nun makamuak ka nun gatan yun tapay sa baw na guys so lutron tayo pa nga na lang hanggang na maawan di sa baw na gatan guys kitaan nyo taikirog-kirog taman nun. Baka na dati mapansin nyo nga bulong-bulong dita siyempre ilong buji asawa iso nagkak ti alubihot at ang alubihot nagalsan pa yung na takilkilem te good news ta dyan baga diba nagalsan pa peso nagalsan mata nga bulong nga dahon gayan taan nyo pagkita kawanan ti sabaw na nagputok-putok raytan o mangagbilang kumadi putok-putok-putok na nagputok-putok pa tatayan pagkita ko tatay bigbigatan so ata na plating tanda mabisina kong George madin ni masen medyo nalalanghap ng sarap nata ikan tambot ti sili di ibabaw na nata no ba basta magpepeso nga plating nata na duwa nga sili nagagasang ata pinilig pa di ile mga tayong ruta napaw nililipatan salamat kiniapo ti amin nga blessing yo bye guys welcome to my channel.